Lunes, nagpatukod kong tindahan. Martes, nangumpran na kong daghan. Miyerkules, akong tindahan giablihan. Huwebes, gihurot lang og utang. Biyernes, naningil ko sa mga utang. Kung wala'y bibayad, bisan og data na lang. Sabado, wala'y halin, bisan og piso. Pagabot sa Domingo, akong tindahan ng sirado. Pagkaluoy sa mga tindira, kung utangon lang ang inyang paninda. Kung imong paninglo, ikaw awayon. Sa ilang away ang utang impasong. Magpakiluoy kung sila mangutang. Doon na pa'y adlaw kung kano sa bayran. Pagabot sa adlaw, diliin na mahinumduman ang ilang utang. Kalimutan na lang. Lunes.